Maayong mga buntag mga idol. Biyahe na punta mga idol. Bisan mahal ang gasolina ug mahal ang bugas mga idol ug ubang pamamaliton, mahal lang ang tanan. Ang tayo mahing mga idol, bisig mahal ang gasolina. Mabiyahin lang gyud punta kay mao may atong panginabuhi. Ug maayong buntag yung tanan mga idol ha. Mabiyahe ta. Hindi na to pugan mga idol. Ang pagmahal sa gasolina.